Mga pharmacy sa syudad, gisusi sa city government, uban ang DTI, DOH ug CIDG. Kalabot sa baligyang face mask ug nasuta nga out of stock na. Apan kung hutdan og face mask ang mga pharmacy, na available sa mga kilid-kilid o stalls daplin sa karsada. Apan gipang sakmit kini sa interagency tungod sa pagpaburot sa presyo sa baligya nilang face mask. Ano ang report? Unang isulod sa interagency ang duha ka pharmacy sa downtown area. Ilang nasuta nga way stock sa face mask. Kay taod-taod kunong wala moabot ang supply. Gani bisan ang alcohol wa na usab sila stock. Anahin oy hand sanitizer. Sa pikas pharmacy mao gihapon ang sitwasyon ug dunay nakabutang karatula nga no face mask. For now, murag wala pa available, but they are waiting also for their kanang reorder nila. Kung sa mga pharmacy out of stock or wa nay mga face mask nga mapalit apan diri sa mga tindahan sa kilid-kilid o mga stalls, dunay mga available nga face mask. Kauban ako karon ang CIDG o ang taga Department of Trade and Industry mo ni ilahang gisuhid. So ato nakita dunay mga available nga face mask diri mga kapuso, pero ang presyo posibleng mahal-mahal kay ilan ning order online. Lahi-lahi ang kulor sa mga face mask nga gipang baligya sa kilid-kilid. Sa pagsusi sa DTI, mas taas ang presyo nini sa gilatid nga suggested retail price nga 8 pesos. Apan gipang baligya og 10 pesos, ngadto na sa 20 pesos. Busa gipang sakmit sa interagency ang naasoy mga face mask. Doon natin mga nadawat nga mga complaint. That is why we have conducted this operation. True. Yeah, nagpasalamat kayo mi sa katong nagsumbong sa among hotline ug naghatag og ebidensya through email. Unya dinhi na gyud ta nagpasalamat po mi sa Cebu City Government nga mo'y nag-spearhead aning interagency monitoring. Ang role ng CIDG rito is whatever support we can provide sa DTI, sa DOH, everything kasi mayroon naman tayong memorandum diyan. Katarungan sa mga vendors nga gikan sa online ang ilang baligya ug mahal ng daan ang ilang kumpra. Sutaon usab sa PNP Cybercrime Unit ang online selling nga gikuhaan sa supply sa face mask. Mahal sa online mo ni mo patong sad mo. Oh, Giwarningan lang una sa DTI ang mga namaligya kay kon muusab mag-atubang na sila og kaso. this will serve as a warning to them. Nga i-confiscate sa CIDG because they want it nga dili na gyud ibaligya nila kusob. Kung mabaligya gyud sila, allowed man sila. Basta dili mo lapas sa 8 pesos. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.